Okay, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning. Welcome to Dakak po. Okay, thank you po. Bali ko alam nga rin, ma'am. Kanang katong one. Oo. Ang data na to, sir, is 1,200 per person. Then, for the entrance with free use of pool and beach. And then, na siya is 700 pesos consumable, sir, for food or non-motorized activities. Then, pila may ka-hours sana, ma'am? Pwede makasuri-suri diri. Ang data na to, sir, is from 8 a.m. up to 5 p.m. 5 p.m. Yes, sir. So, for the day tour, sir, wala lang tayo provided na cottage, but naatay tables and chairs and deck along the beach ako rin natin ma-use, sir. Oh, along the beach. Yes po. Okay, sige, ma'am. And then, ano siya, sir, tanang wala tayo provided towels for day tour, so naman tayo nadala po, sir. Namin nadala. Thank you. You're welcome, sir. Hi. Welcome to Dakak. Okay, good morning. Ako dahil si Sir Louie, no? So, from Leyte to Zamboanga del Norte, layo gid akong naabtan karon. Pila ka adlaw, nakaabot na jud ko nga ri sa Dakak resort, no? 5-star. Mo ni siya ang rating sa Department of Tourism. Shout out sa mga taga Bilyaba diha. Ako mga Bilyaba content creators ug sa Team Love Love. Og ako kay na akong pasalamat, no, sa akong papamungi nga siya nag-invite ako adiriya sa Zamboanga del Norte, no, Capital City. So siya nag-invite ako adiriya na timing sa nga birthday niya. So papamungi Guillermo Libores, daghan kay salamat papamungi kay nalibre gyud mis balay, pagkaon. So salamat kayo. Tungod mo, nakasurod gyud mi sa Dakak. Welcome balik sa laing makalingaw ug nindot nga adventure. Karon atong tukion ang usa sa pinakanindot nga beach sa tibuok Pilipinas, ang Dakak Beach Resort sa Zamboanga del Norte. Usa kini ka destinasyon nga puno sa kahapsay, kanindot sa mga talan-awon ug makalipay sa atong kaugalingon. Kung ihilig ka sa dagat, balas ug nature lover ka, kini ang pinakasaktong nga lugar para sa imo. Tara na, atong suruyon ang makapa-excited nga kanindot sa beach sa Dakak, no? Ang puti ug hapsay nga balas. Sa dihang moabot ka sa Dakak, ang una nimo nga mapansin mao ang puti ug pino kaayong balas. Dili ni ordinaryo nga balas, hapsay kaayo, sama sa pulbos ug humok sa tiil. Bisan maglakaw ka nga walay chinilas, dili ka masamdan. Kung ganahan ka mag-relax, pwede ka maglingkod sa baybayon o paminahon ang huyuhoy sa hangin, samtang nagtanaw sa balas nga nagdanag sa init sa adlaw. No? Ang 700 metros nga baybayon sa Dakak naghatag og lapad nga lugar para sa paglakaw-lakaw, pagpahayahay o paglingaw-lingaw uban sa pamilya o barkada. Dili lang kini kahapsay sa balas, kundi ang kaputli ug kalimpyo sa tibuok beach makahatag og ultimate relaxation experience. Makalimtan nimo ang stress samtang maglingkod ka sa beach, nagtan-aw sa balas nga hayag sa silaw sa adlaw. So ang tin-aw ug balason nga tubig, pagkita nimo sa dagat, di nimo mapugngan nga muhapak sa kagana. Ang tubig sa Dakak tin-aw kaayo, makita nimo ang balas ubos bisan sa lawom nga bahin. Bisan layo ka sa baybayon, makita gihapon ang imong mga tiil tungod sa kasinaw sa tubig. Kung mulangoy ka, dili ka mahadlok kay walay hugaw, walay basura, ug natural nga limpyo ang tubig sa Dakak. Ang kabugnaw sa dagat, hingpit mo relax sa imong lawas, perpekto para sa init nga panahon. Bisan asa ka magtan-aw, ang kahapsay o balason na tubig makahatag o kanindot nga mura og postcard, mura kag nagtan-aw og art nga gihimo sa kinaiyahan mismo. Kung naa kay kapikas, kini ang pinakamaayong orasa para maglakaw-lakaw sa baybayon, magpahiyo o magpahinumdum sa inyong nindot nga memories. Kung gusto nimo magpahulay, lingkod lang sa balas, minawa ang dagat o tanawa ang adlaw nga naginahinay nga nagsalom sa kawalangan. Ang kalipay o kalinaw, no, nga imong mabati samtang nagtan-aw sa beach sa Dakak, dili matukngan. Mga nindot nga palibot, no, sa beach, no.
Dili lang ang dagat ug balas ang nindot sa Dakak. Kung imong tan-awon ang palibot, makita nimo ang daghang kahoy, mga dagko nga naghatag og natural nga landong. Bugnaw kayo sa ilawom sa kakahuyan ang mga hatagas nga lubi, no, nga nagdugang sa tropical vibe sa baybayon. Makadungog ka sa mga tingog sa langgam, no, samtang naglingkod ka na sila sa mga sanga. So daghang bulak, no, tanom nga nagpalambo sa natural nga katahom sa Dakak. Ang hangin bugnaw ug presko, murag natural nga aircon. Bisan asa ka magtan-aw, makita nimo ang perfect nga kombinasyon, no, sa kinaiyahan ug dagat. So usa ka hingpit nga paraiso. Ang Dakak Beach Resort usa ka tinuod nga paraiso nga makahatag og kasadya ug kapahulayan sa matag bisita. Bisan ikaw usa ka beach lover, nature lover o adventure seeker, imong matagamtaman ang katahom sa Dakak. Kung naa kay pamilya, kini ang pinakamaayong lugar para sa quality bonding moments. Kung naa kay barkada, kini ang lugar nga makahatag og kasadya ug nindot nga memories. Kung gusto lang nimo nga magpahulay, ang kahapsay sa beach, no, muhatag nimo og tinuod nga kalinaw sa huna-huna. Pagkahuman sa usa ka adlaw nga puno sa adventure, siyempre kinahanglan magpahulay sa komportable ug elegante nga accommodation. Ang Dakak nag-offer og cottages, no, beachside villas, mga luxury resorts na may relaxing nga ambience ug world-class nga service. Kung gutom na ka, Dakak, no, has some of the best food in Mindanao. Makatilaw ka sa ilang fresh seafood, mga classic Filipino dishes, ug mga tropical drinks nga perpekto sa init na panahon. Labi na ang ilang sinugbang lukos, o buko juice, o halo-halo. So lami kayo. Kung magdala kag pamilya, daghang restaurant na naa sa baybayon para mas feel ang tropical vibes samtang nagkaon. Ang kanindot sa Dakak Beach Resort, dili lang usa ka butang nga makita, kundi usa ka butang nga mabati ug matagamtaman sa kasing-kasing. So mga Wonder Fam, kung mangita mo og perfect nga beach getaway, Dakak Beach Resort ang tubag. Daghan kayong salamat sa pagtan-aw.